atong pagpangandam alang sa ministeryo sa pulong sa Dios. Buot ipaambit ni pastor kanato ang usa ka butang nga ato ang gituhuan nga nalambingit kanatong tanan. Ilay binamahitungod sa plano o katuyuan sa Dios kanatong tanan. Mahitungod sa plano o katuyuan sa matag usa ingon man sa ato ang katuyuan nga atong makabot mo maabot ang target 21. So sama nga adtong niaging Domingo, ubay-ubay ang mga katawhan nga niduyog gyud malampuson ang atuang pagdala og mga higala, mga paryente, mga igsuon, no? Di ba? Daghan-daghan ta adtong niaging semana og niini nga ang Dios nabalaka nganong nahitabo man to tungod kay ang Dios nabalaka sa iyahang lawas. Kitang mga magtotoo, kita ang lawas ni Kristo, di ba? Na siya nabalaka sa matag usa mao ni ang hinungdan ngano nga sagad gyud natong madunggan ani ining pulpit nga moingon si pastor nga ang Ginoo body conscious. Kinsa dire ang nag-anda mo, nagpreparar mo sa inyong kaugalingon, nitanaw usab mo sa salamin. Nangaligo mo. Unya, nag-ilis ra mo? Unsa man? Ha? Di ba, ang mga babae, di magyud na makagawas kung di magkilay. Kilay is life sa mga babae. Sakto ba mga babae? Ay, wala pa di ko nakakilay. Di ba? Nangalkag pa di sa mga lalaki, butangan nila og gel ilang buhok. Di ba? Mas asyos ang mga lalaki kaysa babae. Ha? Kabalo mo ana mga babae? Mas asyos. Kasabon po asyos? Ha? Asyoso. Asyosa. Okay. Body conscious sa in English. Alangan, wari mong simbahan, gisi-gisi inyong sinina. Body conscious. So, ingon ana po ang Ginoo. Kita, isip katawhan sa Dios. Ang Dios, body conscious ka nato. Hello? Niini buot sa Dios nga ang iyang lawas, kay conscious man siya, ang buot sa Dios nga ang lawas niya, ang lawas ni Kristo, mapuno sa iyahang gahom. Dili luyahon. Kung dili puno sa iyahang gahom, buot sa Dios nga kita nagsidlak-sidlak. Hello? Nagsidlak-sidlak sa iyahang kahayag, ug buot niya nga iman tala ang pagdayeg diha kaniya. Nga nagtawag sa iyahang katawhan gikan sa kangitngit. Mga igsuon kay balo ba mo nga kita gikan sa kangitngit. Apan gilingkawas, gikuha gikan sa kangitngit paingon didto sa talagsaon nga kahayag, marvelous lights. So busa tungod niini buot tudlo si pastor bahin niini. Isip usa ka lawas sa mga tumutuo o magtutuo ug buot natong atong basahon karon ang atong teksto sa Ephesians 3 verse 10 to 11. His intent was that now through the church the manifold wisdom of God should be made known to the rulers and authorities in the heavenly realms, according to His eternal purpose, which He accomplished in Christ Jesus our Lord. Mag-ampo kita. Ginoong Diyos nga among amahan,
Daghang salamat nga ikaw na balaka sa matag usa kanamo sa among pagtubo, sa among kinabuhi, sa among paglakaw diha uban kanimo. Daghang salamat o Dios nga imo kaming gikuha, imo kaming gilingkawas gikan sa mangitngit nga kalibutan ngadto sa talagsaon nga kahayag. Daghang salamat o Dios nga ang imuhang katuyuan among imantala, ang imong kamaayo, ang mga butang nga imong gibuhat kanamo. Ania kami karon o Dios, imong mga anak nga nagpadayon sa pagtuo, sa pagsalig sa imuhang gugma, sa imuhang grasya, sa imuhang gahom, sa imong pagkaginoo, sa imong pagkaamahan. Nga o Dios, sa among paglakaw ni ining kalibutan, dili kami mabalaka tungod kay kami inubanan sa Dios nga makagagahom sa tanan. Panalangin ni o Dios ang imong mga pulong karong kabutagon, ingon man ang imong sulugoon sa akong pagpamulong sa imong mga pulong. Nga kini makadasig sa matag usa kanamo ug magpalig-on sa among pagtuo diha kanimo. Nga sa among pagpuyo ni ining kalibutan, kaming imong mga anak madaugon kay Kristo Jesus. Bala ang Espiritu Santo, akong ampo ang imuhang dihog, ang pagdihog sa imong mga pulong, ingon man sa imuhang sulugon sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. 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 Unang punto, ang Dios adunay katuyuan alang kanato isip usa ka lawas sa mga magtutuo. Unsa kuno? Nga ang Dios adunay katuyuan sa matag usa kanato. Isip mga magtutuo diha kang Kristo. Ang lawas ni Kristo mga igsoon wala nalungtad o wala natukod nga yano lamang nga usa ka relihiyosong pundok o grupo. Wala ta naluwas sa usa ka relihiyon. Hello. O para kanato nga magpundok lamang kada semana nga walay kausaban, nga dili ta mausab, nga walay pagbag-o pinaagi sa ato ang pagsimba ug sa pulong sa Dios nga atong nadunggan sa matag higayon nga ania kita sa sulod sa simbahan. Ang plano sa Dios alang sa iyahang lawas nga usa ang ato ang panghuna-huna. Unsa kuno? Usa ang atong panghuna-huna, one mind, usa ang atong kasing-kasing, one heart, usa ang ato ang katuyuan. Ang plano sa Dios alang sa lawas, sa iyang lawas sa mga magtutuo, nga usa ang huna-huna, usa ang ato ang kasing-kasing, usa ang ato ang katuyuan. Ang hinungdan ni ini orason, kay tungod ang lawas ni Kristo mao ang tingog sa Dios. Kita mga tingog sa Dios mga igsoon sa kalibutan. Unsa kuno? Tingog. God's voice ni ining kalibutan. O kita mao ang kita ang pisikal nga representative o tinugyanan diri sa kalibutan. Gitugyan sa Dios, isip mga lawas ni Kristo. Gitugyan kanato nga kita mamahimong tingog sa Dios ni ining kalibutan. Mutuo ba tanana? Og dili kita angayng isip tingog sa Dios nga gitugyanan sa Dios. Dili kita angay nga muhunong apan kinahanglan natong mahibuloan unsaon pagpadayon sa paglihok o sa paglihok.
nga dili ta mahimong maglingkod-lingkod lang sa kawalay buhat kay adunay usa ka butang nga kinahanglan matuman ngog mag-alagad niining kinabuhi ug kana mao ang katuyuan sa Dios. Maong dili mahimo nga simba-simbar ako. Apan mga igsoon kinahanglan nga kita molihok kay ngano man dili matuman ang buot sa Dios kung dili kita molihok. Sa verse 10, ningon diri, his intent was that now. Katong ato ang teksto ganiha. Through the church, pinaagi sa iglesia o sa mga magtutuo, through the church, the manifold wisdom of God should be made known. Ang buot pasabot nga ang nagkalaing-laing kaalam sa Dios kay kinahanglan mabaw-an sa kalibutan. Hello mga igsoon. Sama ni Jesus, kinahanglan natong buhaton ang buluhaton sa atong amahan. Ug dili ang atong kaugalingon nga buluhaton. Kinahanglan kita nga anaa sa buluhaton sa atong amahan. Asa nato makita ang ehemplo ni Jesucristo kadtong ang iyang mga pamilya niadto sa Jerusalem sa usa ka feast. Unya si Jesus nawala sa pundok kay grupo man na sila, pamilya-pamilya man na sila. Sa panon sa feast moadto na sila sa Jerusalem sa synagogue or temple. So niana nawala si Jesus sa panon. Ug unsa ang nahitabo gipangita syempre nahadlok ang iyang inahan og si Jose. Nahadlok kay nawala man si Jesus. Dili man sila taga Jerusalem. Taga diin sila? Nazareth. Layo kaayo na Pastora Macno. From Nazareth, musaka sila dito sa Jerusalem. So atong makita nabalaka ang iyang inahan. Ug ilang gipangita. Unya nakita nila si Jesus 12 anyos naa sa sulod sa sinagog. Nagtudlo didto. Atong makita naingon nga, uy, ngano man kang nibulag sa amoa. Di ba? Natural man na sa ginikanan. Ngano man kang nibulag sa amoa. Unsay tubag ni Jesus? Ani ako sa balay sa akong amahan. Ang buot pasabot, naa siya, gibuhat niya ang buluhaton sa iyang amahan. Mga igsoon, kinahanglan natong masabtan o mahibaluan nga walay laing butang nga atong buhaton gawa sa pagbuhat sa buhat sa amahan. Timani nga pinaagi sa iglesia. Gamiton ta isip lawas ni Kristo. Kay kita man ang tingog ni Kristo sa kalibutan. Amen ba? Ang makapatingala sa usa ka iglesia mao ang Dios. Matingala ta. Nga kita nagkahiusa. Naabay nagsinumbagay dire. Mao na imong katingad-an nga kita nagkahiusa, nagtigom, gihiusa ang katawhan aron mahimo nga iyang lawas. Gitawag kita lain-lain nga lugar. Gikan sa lain-lain nga lugar. Halimbawa, si Pastor gikan sa Manila, kami gikan sa Manila, apan ako taga Cebu. Apan gihiusa didto sa Manila. Naa sa inyo ha diri, gikan sa Ilocos, gikan sa Pampanga, gikan sa nabay Kapampangan dire? Wala. Ilocano. Ang inyong heritage, wala. Wen nga rod. Okay. So, na Ilocano usa. May salaeng si Ading. Okay, usa na. So lain-lain tang lugar apan gihiusa sa Dios. Hello. Hello mga igsoon. Hello. Gihiusa niya ang lawas. Kung nagtuo ka nga naglihok ang Dios sa imong kinabuhi. Now, bisan
Nan bisan sa simbahan nga bahin ka, dili gyud imong kaugalingon nga pagpili. Hello? Dili ikaw ang nagpili nganong naa ka dire sa PRCDI. Dili imong kaugalingon ang nagpili, kung dili si Jesus ang nagpahiluna sa matag usa ka nato ni ining grupuha nga PRCDI. Apan ang mga kamatuoran mga igsoon, mao nga ang Dios dili lang nagbutang ka nato sa usa ka simbahan, kung dili gitanom niya kita. Gipili ta o gitanom ta. Giunsa daw ta? Gitanom ta sa Dios. Hallelujah ba? Wala ta niya pasagdi nga mamatay, apan gitanom ta niya anang sinbahana. Asa nato kini makita atong basahon sa Salmo 92 verse 12 to 13. Niingon diri, the righteous. Mutuo ba ka nga ikaw matarong? Matarong ba? The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon, planted in the house of Jehovah or the Lord. They will flourish in the courts of our God. But pasabot mga igsoon, dili ikaw ang nagtanom sa imong kaugalingon. Adunay Dios nga nag-amuma kanimo ug ikaw gitanom ni ining lugara, kitang tanan. Murag imposible. Sama ka namo. Si pastor nag-enjoy man siya dito sa Manila. Isip assistant pastor. Manilenyo siya. Tagalog siya. Apa nakapangasawa og Bisaya. Pero nagdako og nagtubo sa Manila. Nagkahiusami. Nagkailami. Gidalami diri sa Dios. Gitanumi diri sa Dios sa Davao. Di ba maayo ang Dios? Hello? Atong tanawon kining pulong nga planted sa English. Gitanom sa Bisaya. Diri mauusab ang pulong nga gibalhin sa pagtanom sa Hebreo. Sa Hebreo, ang bot pasabot ni ini, gibalhin. Unsa kuno? Gibalhin. Giibot. Una nimo mabalhin ang usa ka tanom, imong ibton. Hello? Kasabot ba ta? Ha? So imong gibalhin ta, gitanom ta. Busa ang idea, uhuna-huna, mao nga kuhaon kita sa Dios gikan sa laing lugar ug ibalhin kita sa pagtanom. Apan dili kini ibalhin og tanom sa Dios sa bisan asa lamang nga lugar gawas sa balay ni Jehova. Og nianang lugara or dapita diin buot niya nga kita mo gamot. Kung ibalhin ta, kinsay mahilig diri og tanom, plantita. Ha? Nay mga plantita, nay mga plantita. Di ba kung makita nato nga, uy, niwang maning tanuma. Pero imong giamuma, di ba? Niwang mani. Ang imong buhaton, imong kuykuyon ang yuta. Kasabot mo kuykoy? Imong kuykuyon ang yuta. Maudi ay, uga di ay kaayo ang iyahang ugat. No? Ang iyahang gamot. So, unsay imong buhaton? Imong tangtangon, ibto nimo, imong ibalhin sa lain nga kaang. Sakto ba, mga igsoon? Ingon na. So, ang buot pasabot mga igsoon, nga buot sa Dios, nga naman tang itanom. Ibalhin, itanom, ibton, o ibalhin. Kay buot sa Dios nga kita makagamot. Makagamot, mugamot, mutubo, magtubo, o mubunga. Hello? Kung kanang punua, kalamansi ba? Kining kalamansi. Diba? Limonsito. Kung buot natong mamunga siya, atong ibalhin sa mas dakong kaang. Diba? Kay simento man dire, naalang mi gamay nga yuta,
sa kaang ang amo ang limonsito na adiha. Pero kanunay gyud na siya. Why puas? Nakita ni Pastor Ramak, no? Why puas nga pagbunga? So, maupo na ang gusto sa Ginoo nga kita makagamot, mugamot, mutubo, dili lang kay makagamot, apan kinahanglan mutubo pod, mutaas pod, og mubunga. Mao nga kita gikuha sa Dios ang mga katawhan gikan sa nagkalain-laing dapit. Lakip ang nagkalain-laing kagikan og personalidad. Dili ta pareho og batasan. Pareho ba tag batasan? Ay Christian naman ta, pareho tag batasan, dili. Lain-lain ang atuang blood type. Ang atuang batasan diay depende ambot dok, no? Na ba tay doktora diri, pamaumao ko. Nabasa na ako nga ang ato daw di ay batasan according sa atuang blood type. Sakto ba na, dok? Ha? Di siguro, oy. Ha? Unsa ko, no? Genetic. Okay, so kita, gikuha kita sa lain-lain, murag giibot ta sa lain-lain nga dapit. Lain-lain ang atuang mga batasan, lain-lain ang atong mga personalidad, lain-lain ang atuang mga gigikanan. Apan ang matingala ta, gihugpong ta, gihiusa ta sa Dios. Amen ba? Aron nga kita mamahimong usa diha kaniya. One in Christ. Tanawa, di ba milagro na? Lain-lain na Ilonggo, Ilocano, Kapampangan, Bisaya, Cebuano, Bulaanon. Gitigom ta sa usa ka pundok sa Dios. Gihiusa ta aron mahimong usa diha kaniya. Og magtinabangay kay usa naman magtinabangay sa pag-alagad sa Dios sa usa ka katuyuan. Mao kini ang gisulat ni Apostol Pedro sa iyang sulat bahin sa iglesia sa atoang Ginoo. Nakabutang diri sa 1 Peter 2 verse 9. But you are, unsay nakabutang diha? Chosen people. Pinili ka sa Dios. Unsa ko, no? Ako pinili sa Dios, ikaw pinili sa Dios, kitang tanan pinili sa Dios. Nakadungwa ng kanta. Hallelujah. Lain-laing dapit apan gipili kita sa Dios. A royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Timani mga igsoon, nga kita isip katawhan, isip usa ka simbahan, isip usa ka magtutuo, nga kita napili sa Dios. Unsa ko, no? Sa kadaghanang tao, sa kalibutan, kita ang napili sa Dios. Hello? Hello ba? Kana mao nga kita, kay napili man ta, gipili ta. Hello? Good news ba na? Og isip gipili, nagpasabot nga kita gipunit. Unsa ko, no? Gipili man ka, alangan tanaw ra ka, ikaw. Anara, kay gipili man ka, puniton ka. Hello? Dalhon ka. So kita gipunit, gikan sa kamot sa Ginoo. Taliwala sa daghan kaayong mga pagpili o kapilian. No tanawa? Daghan kaayong pilian ang Dios. Daghan siyang kapilian. Apan ikaw gipili sa Dios. Ikaw gipili sa Dios. Di ba good news na? Hello? Gipili ta sa Dios sa makadaghan kaayong kapilian sa kalibutan, gibalhin o gitanom, giibot o gitanom og balik aron makauban sa usa ka lugar, sa usa ka lokal nga simbahan diin buot niya nga kita mupuyo.
Kini mao tungod sa plano ug ang katuyuan nga gibuhat gitukod sa Dios ang iglesia o simbahan. Niining paagiha kini nahimong bahin sa harianong saserdote, royal priesthood, harianong saserdote, gingharian ni Jesus nga Mesiyas. Hello, a people belonging to God. Sa Dios na kita mga igsuon. Og ingon usab kini mamahimong balaanon. Holy, balaanon nga nasod. Unsa daw? Holy nation, di ba? Una unsa diya, chosen people. Gipili ka nga ikaw, pinili ka, chosen people nga katawhan sa Dios. A royal priesthood, harianong saserdote, balaan nga nasod. Unsa kuno? Balaan nga nasod. Hallelujah. Hallelujah ba mga igsoon? Gingharian ni Jesus nga Mesiyas. Ug ingon usab, kita mamahimong balaanong nasod o usa ka pundok sa mga tao nga gibulag. Tanawa gipunit ta sa Dios. O gibulag ta. Gilain ta. Sabot mo lain. Separate. Gibulag. Gibulag ta o gilain alang kaniya. Tanawa, gipili ka, gibulag ka para sa Dios. Hello? Hello? Aron magbuhat og usa ka espesyal nga buluhaton o misyon. Mauna kita. Ngano tang naluwas diha kang Kristo. Amen ba? Nan karon sa pagkahibalo niini, kita maghimo kanato og mga tao nga dili makontento og magpasagad lamang sa pagpuyo niining kalibutan apan mga tao nga nagpuyo uban sa usa ka buluhaton katungdanan tungod kay kita gilain man o gibulag man gikan sa makasasalang kalibutan. Asa ta gikuha? Sa makasasalang sinful world, makasasalang kalibutan. Aron imantala ang iyang talagsaong katingalahang kahayag. Ug alang sa tanang butang, kita mahimong mga katawhan nga sakop o iya sa Dios. Ang nanag-iya kanato mga igsuon, Dios. Hello. Dili usa ka pastor. Apan ang usa ka pastor, sila ang tinugyanan sa Dios nga amumahon ang mga magtotoo. Nasabtan ba nato mga igsoon? So iya ta sa Dios o katawhan nga lahi ta sa mga makasasala nga mga katawhan. Pinalahi kita kay gibulag na kita. Talagsaon nga pinili alang kaniya. Uban niini nga mga katuyuan mga igsoon gihatag nga kay gihatag kanato isip ingon o tibuok ug nga kita kay atong ipakita ug ipadayag ang mga pagdayig kaniya nga nagtawag kanato gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Mao nay nakabutang sa unang Pedro 2:9. Mao kini ang atong patigayon o mao kini ang atoang bulahaton isip usa ka grupo sa mga tawo nga gihiusa sa amahan. Mao kini ang atong katuyuan isip usa ka lawas ni Kristo. Kini mao ang tuyo o tinguha sa Dios sa pagpahayag sa mga pagdayig sa usa nga nagtawag diha kaniya. Gitawag ta aron magdayig sa Dios Amahan nga nagtanom kanato. Amen. Amen ba? Busa atong ipadayon, isip mga lawas ni Kristo, atong ipadayon, ipaambit ang kahayag sa usa ka mangitngit nga kalibutan. O kini atong gihimo sa atong pagparticipate ni aging simana sa pagdala sa mga kahigalaan nga ato silang madala
didto sa tinuod nga kahayag. Amen ba? O guban niini kinahanglan kita nga magtigom. Magtigom og magkahiusa aron kita mahimong usa ka pundok sa mga magtutuo nga makasabot sa atong katuyuan. Nakasabot ta. Nakahibaluta unsa ba ang atuang katuyuan? Isip magtutuo kang Kristo. Ang pagkahapkog, mga igsoon, ang pagkahakog dili buot sa Dios. Maingon ka nga, oy na born again ko pero ako lang itago, ako lang ni. Dili ko gusto nga makabalo ang akong silingan. Dili mahimo. Ato gyud nang imantala. Ato gyud nang ipadayag. Sama sa wali ni Pastor The Power ang bili sa usa, no? Sama ni adtong babae, Samaritanhong babae. Usa lang siya ang nakaila, usa lang siya ang nakatagbo, usa lang siya ang nakadawat sa kaluwasan. Apan unsay nahitabo sa tibuok nila village, sa ilang probinsya, sa ilang baryo, tanan nakadunguog ug ang tanan nituo kang Kristo. Hello mga igsoon. Muna budili buot sa Dios nga kung kita naluwas Kristohanon nga moingon ta ako lang. Ako lang ni. Dili ko kay niya. Lain na imong reliyon. Di ba? Lain na imong tinuhuan. Yun na naman jud na. Unya, murag out of place na ka sa ilaha. Kasabot mo? Dili ka na belong sa ilang grupo. Ngano man, lain naman na siya reliyon. Di ba? Kisay naka-experience ana. Ako naka-experience ko katong na born again ko. Unya, wala ko nag-ingon nga born again ko. Akong gimo magbasa ra kog Bible. Unya kay adtong panahon na 1979, pag magbasa ka og Bible, lahi naman ang imong reliyon. Tinuod bitaw. Magamay, madako nga Bible imong basahon, pag magbasa gani kag Bible, hoy ayaw basa ana, mabuang gani ka. Dagang nagbasa-basa na nabuang. Natanawa. Unya kay magbasa man ko break time, lain na siya relihiyon, tanawa. Dili na siya muuban sa ato ang mga marites. Hello. Mo nang kinahanglan mga igsoon atog yung patinuuro pa i-testify, no? Pamatud-an nga kita mga Kristohanon nga kita gilahi o gibulag sa mga makasasalang kalibutan. O kinahanglan ang kalibutan makadungog og makaila kang Kristo. Amen. Dili buot sa Dios nga maghinakog ta sa atong nasinati nga kaluwasan. Amen. Mga igsoon, kung maghinakog ta, walay nag-inusara sa buluhaton sa Dios. Naabay suluis ta? Dire? Ako lang. Ako lang. Suluis ta sa buluhaton sa Dios? Dili, kinahanglan kita muapil. Wala ta nagtanyag sa ato ang, halimbawa, kini mga worship team dire. Nagtanyag ba mo, inyo lang bang gitanyag ang inyong kaugalingong talento sa inyong kaugalingon? Kung maayo tang mutudlo, ato ba nang gitanyag ang ato ang kaugalingon nga talento o aron mailhan ang Dios sa atong kinabuhi? Hello? Hello mga igsoon. Kita mga gitapok, gidala, aron sa pagtukod sa buluhaton sa Dios. Ug ingon nga usa ka simbahan, mao kini kung unsa kita, walay bisan kinsa nga mag-alagad sa iyang kaugalingong katuyuan kung dili sa katuyuan sa Dios. Aniya kita tungod kay mao kini ang katuyuan sa Dios nga kita mag-alagad sa Dios. Amen. Karon magpadayon kita sa pagdala ni ining ikaduhang punto. Adunay mga butang nga buot ihayag sa Dios
sa matag lokal nga simbahan aron matuman niya ang ilang katuyuan ug misyon. Kini makita nato diya sa pag-ampo ni Pablo ngadto sa Romano nga simbahan. Atong tutukan ug hunahunahon ang mga butang nga gisulat ni Apostol Pablo ngadto sa simbahan sa Roma og ngano nga atong tutukan kini tungod kay kini hilabihan usab nga susama sa atoang simbahan sa karong panahon. Sa atong panahon, ingon ani pod ang kahimtang sa panahon. Muna atong tan-awon. Romans 15 verse 5 to 6. May the God who gives, unsay nakabutang diha? Endurance. Sabi ning saya akong gitan-aw, kalig-on ang endurance. Kalig-on. Apan sa lain, niyong kumurag dili man kalig-on. Lahutay. Paglahutay. Sakto ba? Paglahutay. Mulahutay ka tungod kay naay kalig-on. Murag kambal. Na murag kaluha. Ngano man kang nilahutay? Tungod kay naamang kay kalig-on. So pwede mahimo natong iuban ang duha ka pulong. So unsay nakabutang diri nga kita mingon si Pablo mao ni ang ampo sa Romans 15:5 verse 6. May the God who gives endurance, say with me, endurance and encouragement, give you a spirit of unity. Unsa ko no? Unsay ihatag sa Ginoo? Endurance, encouragement, and spirit of unity among yourselves as you follow Christ Jesus, so that with one heart, one mouth, you may glorify the God, the Father of our Lord Jesus Christ. Atong tan-awon ang mga pipila ka butang may tungod ni ining pag-ampo ni Pablo. Una, ang ampo niya nga ang atong Dios kay usa ka Dios. Atong makita diri nga ang Dios usa ka Dios nga naghatag kanato og paglahutay. Ingna daw paglahutay. Paglahutay. Kining duha ka butang, nga mga butang kay mahinungdanon kaayo sa matag simbahan, sa matag local church, matag simbahan. Unsa man kadaghan, unsa man kadyutay. Mao kini ang mahinungdanon nga gihatag sa Dios aron matabangan ang usa ka simbahan nga mahimo nila ang buluhaton ug tahas diri sa kalibutan. Hatagan kita og paglahutay. Ingna daw paglahutay. Endurance. Ang paglahutay sa Grego nagpunting sa pagkahibalo unsaon nga tan-awa ha, mao ni. Ang paglahutay, unsaon nga magmalipayon o magpailubon. Unsa kuno? Malipayon, magpailubon. Usapod sa translation sa Bisaya, pailob, endurance, pailob or kalig-on. So diri atong makita nga mahimo pod ni siya, no? Atong makita so magpailubon bisan pa sa mga hagit. Unsa kuno? Usa ra ba ka hagit? Unsay nakabutang diha? Mga daghan ba usa? Mga hagit. Mga hagit sa kinabuhi nga mahimong masugatan o matagbuan or atubangon sa usa ka tawo ug niining paagiha dili siya muundang apan magpadayon. Mao kini ang ampo ni San Pablo nga kita hatagan sa Dios og paglahutay, pailob, kalig-on. Tungod kay kalig-on sa ato ang pagtuo, sa atong pagsalig sa Dios nga buhi, sa Dios nga tinuod. Tungod kay kahibalo si Pablo nga daghang
mga hagit, daghang mga problema, daghang mga kasamok nga kita atubangon isip magtutuo diha kang Kristo. Dili hayahay ang usa ka kinabuhing Kristohanon. Daghang mga problema nga atubangon apan ang maayo mga igsoon kay mao kini hatagan kita og paglahutay. Ingna daw paglahutay. Aron unsa mang mga hagit sa kinabuhi dili ta muundang sa pagtuo sa Dios. Amen ba? Dili ta muundang natay problema usahay. Na di ko musimba, dako kaayong problema. Unya, og naa ka sa imong balay, matabangan ka. Hello? Hello? Dili ta musimba kung birthday lang nato. Simba ko kay birthday ra ba nako. Mayong tagog kaluyan, makaluyan. Mayan pa jud makaluyan. Ang Dios maluluyon. Dili makaluyan. Naluoy siya nato sa matag usa ka nato. Hello? So unsa to ang ihatag sa Dios nga ampo ni San Pablo? Endurance, paglahutay mapailubon, kalig-on. Hello? Kini mga igsoon kinahanglan natong makatunan unsaon paglahutay kung kita mabutang sa usa ka malisod o bugat nga kahimtang. Unsa ko no? Kung yano-yano lang nga problema, dali ra. Katawan ra na nato. Di ba? Naikanta, tawanan mo ang iyong problema. Ha, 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 ha. Di ba? Di ba? Kay gamay raman. Apan kung bugat, kung lisod nga problema, makakatawa pa ba ta? Ha? Problema karon. Na pud ugma, unlimited problem. Di ba? Kinsay naka-experience ana? Ha? Naka-experience mo? Unlimited. Mura bag kuan, kaluhan nato ang problema. Naunsa man ning problema ha oy? Unya usahay, unaware man ta, welcome ra pud nato ang problema. Sige lang. Naaman ang Ginoo. Makalahutay ra ko. Kaloy-an ug maluoy ang Ginoo. Hello. Mga igsoon, mao na mao importante kining paglahutay isip magtutuo kang Kristo. Isip Kristohanon. Nga kita makalahutay sa tanang higayon, sa tanang panahon. Ug andam kita sa mga hagit sa kinabuhi, mga challenges sa mga babag sa atuang kinabuhi. Andam kita kanunay. Hello? Andam ta aron kita makapadayon sa pagpuyo tungod kay kita madaugon. Amen. Amen. Monong kinahanglan, importante kaayo nga atong masabtan, atong mahibaw-an, unsa ning pulong nga paglahutay. Kay kung mabutang kita ni ining malisod og bugat nga mga problema, makalahutay ta. Kung walay paglahutay, daghan nga mawad-an sa ilahang mga una-una. Kung wala kay paglahutay, kining ako pasalamat nga ako usa ka magtotoo. Nga nakaila ako kang Kristo. Ngayon mo nga, happy-happy man siguro inyong kinabuhi, pastora. Depende na sa imong tanaw. Sa imong kinabuhi, sa imong sitwasyon. Hello? Depende na sa maturity nimo. Kung ang imong maturity, gamay nga problema, pero tinagyong dako amura ka, bundakan sa tibuok kalibutan, awa na. Di mawad-an na ka og paglaom nga magpadayon. Hello? Hello? Mauna, mawala, bisan musimba ta, simba sa ako kay naidako, na may maingon po, musimba ko kay dako, kaayo kong problema.
Pero ang nawong, the joy of the Lord. Why joy? Nga naman, ang naa sa iyang hunahuna, pagkadako sa iyang problema. Di ba? Hello mga igsoon. Hello? Nasabtan ba nato? Kung naatay dakong problema, unya walay espiritu sa endurance. Wa tay mahimo. Pildi na ta. Wala na ang ato ang paglaom. Mawala na atong mga pagdahom sa kinabuhi. Muhunong na nga to ang murag oras tungod sa dako nga problema. Hello? Apan kung ikaw adunay paglahutay sa Dios, unsa kuno? Sulod sa Dios. Natanawa ha? Wa kay paglahutay mga igsoon kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wala. Apan aduna kay paglahutay sulod sa Dios. Asa kuno? Asa? Kusga daw. Murag, sulod sa Dios. Sulod sa Dios! Sulod sa Dios. Murag wala man mo nito. Naabata sa sulod sa Dios? Makalahutay ta. Amen. Amen. Sulod sa Dios. Sulod kaninyo. Sulod kanato. Sulod sa atong kasing-kasing. Sulod sa atong hunahuna. Amen. Makalahutay ta. Bisan pang unsa ka bug-at kanang problema nga atong saggubangon, makakatawat pagihapon ta. Ngano man kay naa ang Dios uban kanato, wala ta niya pasagdi. Makakatawa lang gihapon ta. Hello. Mo na makalahutay ta, mga igsuon. Kay naaman ang Dios kanato, nagauban kanato, ana kita sulod sa Dios. Unsa may rason nga dili ta mga lig-on? Nga dili ta makalahutay? Hello. Hello, nakasabot ba ta? Tanawa kining mga apostoles sa Book of Acts. Kinsay nakabasa sa Book of Acts? Daghan kaayo silang mga problema. Pagkaila nila, pagkadawat nila kang Kristo, sa the way, ang tawag ni adtong panahon na the way, daghan kay mga persecutions. Unsa maning mga lutos, gilutos sila. Sa mga reliyoso. Grabe ang ilang kinabuhi. Adunay usa ka deacon, si Stephen. Di ba, gibato siya sa mga religious with the permission, under the permission sa ilalom sa pagtugot kang Apostol Pablo, kadtong dili pa siya apostol. Kadtong si Saulo pa lang siya. So, unsa gibato si Stephen? Hangtod siya mamatay. Mao ni ang klaseng paglutos. Kita, kung kita first, kung ikaw sa pamilya o ikaw pa lang nang na-born again o niya, pananglitan mo, ingon imong ginikanan o imong mga igsoon nga, lain na imong reliyon. Bawa dire. Unsa may imong buhaton? Unsa imong buhaton? Tindugan ba nimo ang imong pagtuo sa Dios? Umuingong ka nga, dili, uy, wala mo ko nagbago. Lain na imong reliyon. Lain na gyud imong reliyon. Di na gyud ka pare sa una. Di ba, nga nana man, di na gyud ka pare sa una. Lahi na gyud imong reliyon. Kaya di pa man sila kasabot. Unsa to imong nasinati sa imong kinabuhi? Unsa tong kalipay? Kadtong nadawat nimo si Kristo sa imong kasing-kasing. Kadtong imong natagbuan ang pasaylo sa Dios, ang gugma sa Dios.
sama sa mga apostolis, daghang mga pagluto sa ilahang kinabuhi. Apan nakalahutay sila, sulod kang Kristo Jesus. Hello? Hello? Ang ikaduhang ampo ni San Pablo, niingon siya, nga buot pod sa Dios nga kita hatagan og pagdasig. Unsa kuno? Pagdasig, encouragement. Ang pagdasig mao ang pulong nga paraklesis sa Grego. Paraklesis sa Grego. Nga nagpaila o nagpakita ang pagpuyo sa kahupayan. Unsa ng kahupayan? Comfort. Kahupayan, kaharuhay, ug paglipay sa usa ka butang nga nagpadasig ug nagdasig sa usa ka tawo sa pagpadayon tungod sa iyang kusog gikan sa sulod. Unsa kuno? Asa gikan ang encouragement? Gikan sa sulod, inner strength. Mao nga padayon lang igsuon. Unsa kuno? Padayon lang. Salig lang. Inner strength sa atuang pinulungan karon. Kusog kaayo ang fighting spirit. Makadong naman na. Kusog kaayo ang fighting spirit ana. Hello. Hello. Bisag mabutang pa sa unsa ka lisod ug bugat nga problema, nakakatawag gyapon, nakaserve lang gyapon sa Ginoo. Hello. Wala siya diwa dito sa balay, dili sa ako mugawas. Kay perting bugata sa akong problema. Perti jong bugata. Murag dili nako kaginawa. Kinsay naka-experience ana? Kung daghan kang problema, murag di kaginawa. Ha? Hello? Unya, murag mangurog na ka. Ha? Di ba? Mangurog ka, labad imong ulo, dili ka makatulog, dili ka makakaon. Mura kag na in love. Relate ka ayaw mo sa in love, ha? Okay. Di ba? Dili makatulog. Dili makakaon. Dili mahimutang. Labad ang ulo tungod sa problema. Unya, kung tanaw ka sa doktor, anxiety. Depression attack. Mao ni ang tambal. Inuman na, kay aron di ka mabuang. Di ba? Mano aron makalma naman imong una-una, di ba? Sakto ba na do? Pamao-mao man gud kudok ba na mura-mura pug kog doktor. MD, mura-mura MMD ko. Mura-mura og doktor. Si doktora gyud siya. Manang i-consult gyud nato kanunay sa doktor. Okay, so mao nang kinahanglan nato isip Kristohanon, naatay endurance, sulod kang Kristo, naatay pagdasig, sulod kang Kristo. Fighting! Tanaw ni mga Korea, fighting. Unsa ba na? Fighting? Unsa na? Ana de unsa dito? Unsa to? Love. Okay. Fighting! Di ba? Unsa daw? Fighting, adya! Tanaw ha? Kini mga, dili man ni mga Kristohanon. Pero kitang mga Kristohanon, kumusta ka sis? Lagi. Dako kay akong problema. Unsa day sis? Perti laging dako oy. Mura magkamat yun nun. Mura magulay paglaom. Mura magpatay ang ilang Ginoo. Buhay ba nga tong Ginoo? Buhay ba? We are victorious. Amen. Mauna nga, salig lang. Niingon na ako'y inaingon siya. Si Allen, kay sa Manila man siya kanang eskwela. Ayingon siya nga, ma, ang mga taga Manila, nagbibisaya na rin sila.
Ano pala, bakit nila ginagamit yung padayon lang, Bisaya yun. Feeling nila Tagalog, feeling nila Bisaya sila, pabayaan mo sila. Na impluwensya ni President, siguro ni President Digong, ex-President ay. Okay. So, sabi niya, meron na din silang salig lang, padayon lang. Mo ba? Very good. At least, nabawaan nila unsa ang salig, unsa ang padayon. Tingalig wala na sa Tagalog. Di welcome natin nga ang ato ang language dadon didto. Dili ta maghinakog. Okay. So, fighting mga igsoon. Unsa daw? Kung maatubang taog dakong problema, makakatawa pa ba ta? Fighting! Wala ka. Fighting. Pag basketball gani o kanang boxing, fight! Hasagod ang mata kay musiga ang mata. Fight! Di ba? Ana. Sige, ina daw, fighting! Fighting! Fighting sa problema. Ha? Di ba? Naaman si Kristo nimo. Si Kristo ang imuhang kusog. Amen ba? Na ako'y nabasahan no, si kinsay nakakila kay Zig Ziglar. Okay, si Zig Ziglar. Ningon siya, a strong spirit outlasts a hard season. Akong binisaya. Ang ligon ug makusgan nga espiritu, fighting spirit, mulabaw ug mulungtad, muagwanta sa malisod nga panahon. Hallelujah ba? Amen. Amen. Amen ba sa mga nagtan-aw online? Kung mutuo mo nga mulungtad ka, ingna diha, amen, amen, amen. Mulungtad ko, muagwanta ko sa mga malisod nga panahon nga akong atubangon tungod kay kauban nako si Kristo Jesus. Hallelujah! Fighting mga igsoon. Hallelujah. Daghang mga magtuto karong panahon na kay dalira silang makabati og kaluya. Dalira silang mag-uol, dalira silang magsubo. Ilabi na kung mag-atubang ug makaatubang sila og mga kalisod ug mga bugat nga problema. Kitang mga katawhan mga igsoon, aduna kitay Kristo nga gamhanan sa tanan, nga anda maminaw sa atong mga pag-ampo. Amen. Gihimot ang Kristohanon, dili aron mapildihon nga katawhan, gihimo kita og nakaila kita kang Kristo, kay aron nga kita magmadaugon sa tanang butang, sa tanang higayon. Amen. Tanawa nga sila, dalira silang mawad-an og kanang kadasig, no? Kukusog, sulod sa ilang kasi. Usually, kung hinay gani ang atong kasing-kasing no sa mga tanan nga mga gibot mga butang sa kinabuhi nga moabot sa atua, di ba kasing-kasing mandayon ang murag ay Ginoo, di ba? Ang atong ulo puno na kaayo sa mga kabalaka. Ay Ginoo. Pag apektuhan gani atong nahuna, abot sa kasing-kasing, tibuok na nalawas. No? Munang palig-uno nato ang atong hunahuna, punon gyud nato ang atong hunahuna sa pulong sa Ginoo. Bantayan nato ang atong kasing-kasing. Ingon man, bantayan nato ang ato ang lawas. Kay munang daghang mga sakit-sakit. Sakto ba na, Dok? Pag daghang problema, daghang balatian. Daghang balayranan, daghang balatian. Nga na dili gid nato walaon kining endurance, encouragement. Hello. Kay kung mawala kini, mawad ang taog kalinaw, mawad ang taog kalipay, mawad ang tagkadasig. Ug busa kining mga katawhan, ang ilahang feeling, no? Ang ilahang feeling, nawada naman sila og kadasig. Wala na sila paglaom, nangaluya na sila. Tungod kay nangaluya na,
nangasubo na sila, nagproblema na sila, og naghunahuna kanunay sa ilahang problema. Wala na'y kaisog sa ilahang kasing-kasing, ug wala na'y fighting spirit. Hello? Wala na'y fighting spirit nga magpadayon. Ang ingon nga mga butang, ang mahimong hinungdan nga kita muhunong sa pagukod, sa katuyuan sa Dios alang kanato. Hello, mga igsoon. Muhunong na ta sa pag-alagad sa Dios. Kinsa go diri ang walay problema? Naay walay problema diri? Tanan ba naay problema? Taas daw kamot be. Tanan, naay problema? Welcome to life. Welcome on board. Di ba? Wala may ingon nga walay problema. Bisan gani ka ng buang na anak sila problema. Abi ba ninyo walay problema ng mga buang? Maingon sa, di ba maingon ta, may pa ang buang, unsa ka? May pa kuno ang buang kay walay problema. Mauganing na buang siya kay dagan siya problema. Unya gusto nimong masusama ka sa buang? Winuunsa. Ayun po nang uban, may pa'y mamatay na lang ko. Kay kung na mamatay ko, wala na ko'y problema. Siguraduha lang, sa langit ka. Kay kung maimpyerno ka, mas dako ang imong problema. Ginoo ko. Di ba? Sakto ba? Hello? Siguro lang nato nga mamatay ta. Adto tas langit. Ha? Ay nga, maay pa itong mabuang, may itong buang kayo. Unsa ka? Imong ikumpara imong kaugaling sa buang? Uy, naunsa. Hello? Hello, tanang mga tao sa kalibutan, madato man, mapobre man, na ay problema. Hello? Bisan pa niani, ingon usa ka lawas ni Kristo, kinahanglan kanunay nga kita magdahom alang sa Dios nga maghatag kanato og paglahutay, pagdasig samtang kita nagtuman sa pagpangalagad sa iyang katuyuan alang sa atong kaliwatan. Nga anuman tang nangalagad sa Dios alang sa atong kaliwatan, sa ato ang mga anak-anak, sa ato ang mga apo-apo. Hello? Hello mga igsoon. Tungod kay ang Dios nahibalo nga kita tingali makaatubang og pipila ka mga lisod nga panahon. Mao nga kinahanglan gyud nato ang unsa to? Endurance. Ikaduha, encouragement, paglahutay ug pagdasig. Karon aduna pay usa nga atong tan-awon. Diri nga butang nga atong makita sa atong Dios nga iyang ihatag sa mga magtutuo diha kaniya. Paglahutay, pagdasig, ingon man labi na nga maghatag ang Dios sa espiritu sa panaghiusa. Ingna daw, spirit of unity. Spirit of unity. Okay, ang espiritu sa panaghiusa, usa ka butang nga kinahanglan natong tugutan nga makapanglihok sa matag simbahan. Matag simbahan. Dili lang kita Praise Revival Center. Matag simbahan, matag local church nga mulihok ang spirit of unity. Tungod kini ang kanunay nga makatabang sa buluhaton sa simbahan ingon usa nga mga pinili nga mga katawan. Kung adunay spirit of unity, dalira ang trabaho. Hello? Hello ba mga igsoon? Sa tinuod, ingon sa naisgutan sa Salmo 133, verse 1, kay ang mga igsoon nga magpuyo, nga magkahiusa. Sa panaghiusa, usa ka butang nga maayo og makapahimuot sa kasing-kasing sa Dios. Mao na nga ano nga importante na ay spirit of unity tungod kay malipay ang atuang Dios kung iyang makita nga ang iyang mga katawan nga napili o gipili o gitanom magpuyo sa panaghiusa. Amen. Gusto ba nato nga malipay ang Dios kanato? Kita magpuyo sa espiritu sa panaghiusa. Apan adunay usa pa ka hinungdanon nga hinungdan nga kini nga espiritu nga panaghiusa
tungod kay kita adunay usa ka kaaway. Nga ano mang kinahanglan nato nga spirit of unity tungod kay aduna tay usa ka kaaway nga buot niya bahin-bahinon. Unsa nang bahin-bahinon? I-divide ta. Bahin-bahinon og magbulag-bulag kanato. Mao na nga kinahanglan aduna tay usa ka espiritu. Espiritu sa paghiusa. Usa ka hunahuna. Unsa man ang spirit of unity? Usa ka kasing-kasing. Mao na nga usa ka kasing-kasing, one heart, one mind, and one intent. Mao na ang kinahanglan. Dili bahin-bahin ang atuang mga tumong, kung dili usa lang. Amen ba? Og mga igsoon, naay plano ang yawa. Nganong kinahanglan nato ang spirit of unity? Tungod kay naay plano ang yawa nga magtanom siya paghagit og kagubot, kasamok og iyang bungkagon ang simbahan nga gitukod sa Dios. Niining pamaagi kung mabungkag man ang buluhaton sa Dios, mapugnan kini, mapugnan sa katawan sa Dios ang pagtuman sa katuyuan o sa misyon niini. Dili ta makatuman sa katuyuan sa Dios, sa pagbuhat sa katuyuan sa Dios kung walay spirit of unity. Kung atong tugutan nga ang yawa nga bungkagon kita. Mao nga kita kanunay nag-ampo, give us the spirit of unity. Unity panaghiusa, panaghiusa. Amen ba? Amen. Ug sa kasagarang buhaton niya kining yawa kay pagtanom o pagsabwag sa mga negatibo nga mga liso sa atong kasing-kasing sa magtagtao aron ang tao mapakyas, masaag ug masipyat sila, dili nila madawat ang panalangin sa Dios. Unya kung ikaw dugay na kang nag-ampog panalangin sa Dios, unya wala nimo nadawat ang panalangin sa Dios. Unya nagingong ka, mingon ba? Ug magalagad ko sa Ginoo, makadawat ko og panalangin. Wala lagi. Ay, kapoy. Di na lang ko mga lagad, oy. Di na lang ko musimba, oy. Hello? Hello? Kung muhunong ta, dili nato madawat ang panalangin sa Dios. Hello? Atong basahan ng Hebrews 12, verse 15. See to it that no one misses the grace of God, and that unsay nakabutang diha? Sweet root. Ha? No bitter root grows up to cause trouble and defile, mahugawan ka, defile many. Tanawa mga igsoon, nga atog yung sigurduhon nga badawat nato ang panalangin sa Dios. Nga makahibaluta nga kanang bitter, kanang naabatay naay nangagi ba sa atong kinabuhi? Tanan man gyud naa man gyud nangagi sa atong kinabuhi, di ba? Naay dili lami nga nangagi sa atong kinabuhi. Dagang mga nangagi sa kinabuhi nga dili maayo nga kung gamay lang kuhit ni Satan, kung magpadala ta, wa na. Dili na tumadawat ang panalangin sa Dios. Munang atog yung ampingan ang atong hunahuna. Hello mga igsoon. Kung kita moingon ta, iya ko sa Ginoo. Sakop ko sa Ginoo. Sakop ka sa Dios. Makahimo kitang mga tao nga kanunay nga mulihok alang sa panaghiusa sa simbahan, tungod kay ang simbahan dili lamang usa kayutanon nga organisasyon o usa ka organisasyon
nga hinimo o tinukod sa tao, apan kini kita mga lawas ni Kristo. Muna ampingan nato ang matag lawas ni Kristo. Matag usa ka nato atong ampingan. Hello. Atong amumahon. Mabalaka ta sa matag usa nato ka kaigsuonan. Hello mga igsuon. Ug busa kinahanglan nato nga makita ang simbahan nga ingon nga paagi atong kuhaon kining mga pulong sa apostol sa 1 Corinthians 12:25 sa paghubad niini. God's purpose, 1 Corinthians 12:25. God's purpose was that the body should not be divided, but rather that all of its parts should feel the same concern for each other. Busa unsa man ang usa ka katuyuan sa Dios alang sa lawas ni Kristo. Unsa man mga igsoon. Ang lawas ni Kristo kinahanglan dili mabahin-bahin. Na dili mabahin-bahin. Ina daw dili mabahin-bahin. Ingna daw diha sa mga nagtanaw online, dili mabahin-bahin ang lawas ni Kristo. Apan kini kinahanglan nga mubati sa sama nga kabalaka sa usag unsa, concern for each other. Diri si Pablo, nagtudlo kanato nga dili kita magpakita og pagpihig. Unsa kuno? Unsa man ang pagpihig? Paborito. Paborito niya tong pundok. Kining pundok akong gusto. Dili na buot sa Ginoo. Nga naaduna tay pagpihig. Apan nakabutang diha concern for each other nga kita mag-atiman, mabalaka lamang sa usa kapiho nga grupo sa lawas. No, dili na kinahanglan ang atimanon nato ang lahat. Mabalaka tang tanan sa tanan. Amen ba? Amen ba? Dili lang usa ka grupo ang ato ang kabalakan. Amen. Ang pagbatong niining pagpihig o pagpili kay gikan sa unod. But pasabot flesh. Ang imong unod, ang pagkakalibutanhon nimo. Kumuin ka naa kay pihigan, naa kay paboran. Yutan una. Yutan una, unod na. Ingon usab kini nga kini usa sa pamaagi sa yawa, babag sa yawa. Diha kanato. Atong basahon 1 Corinthians 3 verse 3 to 4. You are still worldly, of the flesh, but pasabot. Unod nun. For since there is jealousy, quarreling among you, you are not. Are you not? Are you not? Ingon re. Ingon si San Pablo. Are you not worldly? Are you not acting like mere man? For when one says, I follow Paul, and another says, I follow Apollos, are you not mere men? Maunay pangutana ni Pablo. Apan unsaon man nato sa pagbaton sa espiritu sa panaghiusa, sumala ni Apostol Pablo. Mga igsoon, kinahanglan natong ipalambo ang espiritu sa panaghiusa samtang nagsunod kita kang Kristo. Atong basahon again sa Romans 15 verse 5. Romans 15 verse 5. May the God who gives endurance and encouragement gives you a spirit of unity among yourselves as you follow Christ Jesus. Ang pagbaton og espiritu sa panaghiusa sa ato ang kaugalingon, posible lamang kung ang matag usa ka nato musunod kang Kristo Jesus nga ato ang Ginoo. Dili ta mo ingon kang Pablo ako, kang Apolos ako. Dili kay kung kita na ay pagpihig, kita yutanon pa. Hello mga igsoon. Kung ang matag usa ka nato mutuman og musunod sa gisugo ni Jesus nga maglakaw kita sa panaghiusa usa isip lawas ni Kristo. Atong tanawon kining pulong nga follow. Ang pulong nga musunod diri sa Grego mao ang pulong nga kata. Unsa kuno?
kata nga nagpasabot ilalom uubos. Unsa kuno? Kining kata sa atuang pinulungan ilalom uubos. Busa ang butang dili lang ang pagsunod sa Ginoo kung dili ang pagkat-on sa pagpailalom kaniya sa pagmando niya sa pagpasakop kang Kristo, no? Dili lang ingon nga nisunod bang ko kang Kristo, pero ang pangutana, nisunod ba ka sa iyang mando? Nagpasakop ka ba kang Kristo? Born again naman ko. Oh, ang pangutana, nagpasakop ka ba? Nagpailalom ka ba kang Kristo? Sa iyahang mando? Nga ikaw ubos, pasabot kung ikaw magpailalom, kung ikaw magpasakop sa iyang pagmando ni Kristo, ikaw nasa ilalom sa pagdumala o kontrol o pagpugong kang Kristo. Nasabdan nato mga igsoon? Nasabdan ba nato? Born again ko, pero dili ka mag-submit. Hello? Silent night. Kinahanglan kung mingon ta Kristohanon ta, magtututo ta kang Kristo, magpasakop ta kang Kristo. Hello? Naata sa ilalom sa iyang kontrol. Dili sa ato ang kaugalingong regulasyon. Hello mga igsoon. Sa higayon nga ikaw, ang mga tao nga muhunong sa pagpailalom, muhunong ka. Dili ka gusto mag-submit kang Jesus Christ. Dili ka magpasabit sa ilalom kang Kristo, ingon man sa simbahan, kita sa simbahan na atay rules. Kini mga worship team, unsa ganing ura sa inyo ang practice? Ha? Alas 2 sa Saturday, a devotions, unya practice na tanan. Pag sa morning, unsang orasa dapat na mo dire? 6:30. Pag moabot ka 6:45, allowed ka, wala ka nakauban sa prayer. Oh, hello, Brother John. Asas, Brother John? Kini, gikan panis tugbok. Tugbok pa ang balay ani. Unya na ikausa nga, paspas siya. Unya kay nalingat man siya kay nag-ayo-ayo siya sa drum dito sa children. Nahuman na sila og nahuman sila ampo. Gitawgan siya, di man siya makakuan, di man siya ma-contact. Kaya ang ihapong cellphone nasa iyang bag. Dili, wala sa iyang bulsa. Pag abot niya diri, magsugod na sila. Nya, unsa man? Unsa may rules? Ha? Patukaron nato? Nga wala siya nakauban sa prayer? Unsa inyong rules? Bawal pag bad attitude ka, tinod bitaw. Nag-bad attitude ka do, panahon na? Ha? Siya nga, hala, late naman di ko. Ako sa ako ano, hala kaluoy niya. Natural man na. Hala kaluoy niya. Tugbok pa. 3:30 siya ni mata. Alas 4 siya ni gikan sa ilaha. Para lang makaabot gyud og 6 o'clock diri. Di ba kung kita ma-discourage man ta nga, para ampo lang. Ara? Para ampo lang. May mamam ko ampuan. Na may rules. Hello? Magbuhat tag kaugaling rules. Ha? Mutukar ramang ko aning drum, kinahanglan pa ampo-ampo, kapila pag paktul-paktul ana. Ha? Rules man na. Ang tinuod nga magpasakop kang Kristo, magpailalom ka. Kang Kristo, una kang Kristo. Ikaduha na sa rule sa tao. Hello, sabta na to mga igsoon.
Nya kay kung dili ta magpasakop, unsa man tawag sa atoa, mag-bad attitude ta. Laina ng simbahan na oy balhin ko. Wala lang ko kaampo ka join sa ilahang ampo-ampo. Mura ra ba jud mga relihiyoso? Di ba? Bantayan gyud nato ang atuang kasing-kasing. Una gyud, unsa to? Guard your heart for it is the wellspring of life or all the issues in your life kay naa sa kasing-kasing. Unang ampingan nato kay mo gawas magya na. Ha? Out of the abundance of the heart, bagulbol. Ngano mang bagulbol? Naa man diri, automatic na na. Diba? Mao na nga mga igsoon, magpasakop jud ta una kay Kristo. Ikaduha sa tao. Sa mga pastor kung ingon ani na role sila. Sa ingon ang matag usa kanato adunay kini kapangakuhan nga magpabilin ilalom sa krus. Unsa kuno? Kung kay balutang magpailalom, kita pod aduna tay responsibility kapangukuhan nga magpailalom sa krus. Kinsa man ang naa sa krus? Di ba si Jesus Christ? Hingpit nga nagpasakop o hingpit nga pagsunod sa Ginoo. Unya mahimo kitang makabaton sa espiritu sa panaghiusa aron matuman ang katuyuan sa Dios alang kanato. Amen. Sa usa ka kasing-kasing, usa ka baba nga himayaon nato ang atoang amahan. Again, ang ampo ni Apostol Pablo, endurance, encouragement, and spirit of unity. Unya atong ipadayon sa Romans 15 verse 6, so that one heart, one mouth, and you may glorify the God, the Father of our Lord Jesus Christ. So, kung naa kay endurance, naa kay encouragement, maatong mahimaya nato ang atoang Dios sa atong baba sa atoang kasing-kasing. Amen. Busa unsaon man nga kita adunay managsama nga kasing-kasing ug managsama nga baba. Kini nagpasabot nga kita adunay usa kapagbati sa kasing-kasing nga mao ang gibati sa sama nga paagi. Ug dili gayud mahimong walay pagtagad sa usag-usa o walay usa nga mubati nga lahi, nga walay usa nga adunay lain nga kasing-kasing apan usa lamang ang kasing-kasing. Karon, sa diha nga kita adunay usa ka kasing-kasing, kita mahimo usab nga adunay usa ka baba. Kung one heart, aduna tay usa ka baba, nga adunay usa ka baba nga nagpunting, nga adunay usa ka tingog, nga adunay usa ka mensahe nga gisulti sa atoang katawhan sa palibot. Kinahanglan nga magsulti lamang kita sa samang sinultihan, sa samang mensahe. Mao na gitawag nga one heart, one mind, one intent. Usa ka mensahe sa samang sinultihan, sa samang mensahe sa ebanghelyo sa Dios. Amen. Amen ba sa mga nagtanaw online? Aron nga niining pamaagi mahimaya nato ang Dios Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanan natong buhaton o gisulti kinahanglan nga magiyahan sa atoang hunahuna. Nga, unsa man ang pagiya? Nahimaya ba o napasidunggan ba nako ang ako ang amahan sa langit? Pinaagi sa ako ang mga lihok, pinaagi sa akong mga pulong, pamaagi sa akong pagpahayag, makahatag ba kaniya og himaya niining butanga o dili? Mao ni ang magagiya kanato kung ang pulong nga mogawa sa atong baba, makahimaya ba? Mahimuot ba
atong Dios nga ato ang amahan sa atong mga pinulungan, sa atong mga aksyon? Malipay ba siya sa atong mga linihukan? Hello? Di ba kita gimanduan nga bisan unsa nga tuang pagbuhaton, kinahanglan nga kanunay alang sa himaya sa atong amahan sa langit. Amen ba? Amen. 1 Corinthians 10:31. So whether you eat or drink or whatever you do, bisag unsang imuhang buhaton, do it. Himua ka na, buhata ka na. Do it all for the glory of God. Para sa himaya sa Dios. Dili para ikaw mailhan, kung dili para mahimaya sa Dios. Amen. Kini alang sa kahimayaan sa Dios ngano nga kita gihiusa ingon usa ka lawas ni Kristo. Amen. Ang simbahan mga igsoon dili lang sa himaya sa tao, kung dili alang sa kahimayaan sa usa nga minutubos, sa usa nga naglukat ug nagpili kanato gikan sa kahangturan. Akong humanon kining mga pulong sa Ephesians 1:11-14. Ningon dire, in Him we were also chosen, having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. Katuyuan sa iyahang kabubuton, in order that we, who were the first to hope in Christ, might be for the praise of His glory. And you also were included in Christ when you heard the word of truth, the gospel of your salvation. Having believed, you were marked in Him. Gimarkahan na kita kaniya with a seal, the promise, Holy Spirit. Gimarkahan kita, unsa ang marka? Ang panaad nga balaang Espiritu Santo. Balaang Espiritu. Who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession, to the praise of His glory. Himaya sa Dios ang tanan. Amen. Naabatay nakatunan. Nakatunan ba nato nga isip Kristohanon? Amen. Isip Kristohanon. Wala ta nakaila sa Dios, wala ta nakadawat sa Dios. Wala nato gidawat ang Dios, unya gipasagdan lang ta sa Dios. Kung dili kita gihatagan ta og paglahutay, gihatagan ta og pagdasig, gihatagan ta og spirit of unity sa Dios. Aron nga kita makalahutay, aron matuman nato ang katuyuan, ang kabubuton sa Dios. Amen. Nga kita mga ligon, samtang kita nangalagad sa Dios, mga igsoon, akong pahinumdom, wala ta na bag-o og relihiyon. Apan kita gipaslalom ang atong relasyon ngadto sa Dios. Ug ang buot sa Dios sa matag usa ka nato nga kitang tanan madaugon. Magpuyo kita nga madaugon, dili masub-anon. Amen. Amen. Nadasig ba ta? Amen. Hallelujah.